Padayon nga misaka ang kaso sa dengue nga natala sa Rural Health Unit sa lungsod sa Trento, Agusan del Sur. Kini subay sa gipagawas nga pahayag ni Disease Surveillance Coordinator Michael Alviso, registered nurse sa maong pasilidad. Sumala pa niini nga nagkanaghana ang kaso sa maong sakit sa lungsod. Tigdan nga ang kaso sa dengue nagkataas gyud. So naayo ba na-capture na ko diri sa Trento, gina-refer na mo sa ospital. So ang dili makaya sa RH nato o cater, ginadala nato hospital katong kinahanglan madala na gyud hospital labi ng mga baba na yung ilang mga platelet o nya taas na gyud kayo ang mga ilanat nila. So gina-forward na ko na sa ospital. Usanan ini si Ira Nicole Celestial nga nagkasakit kaniadto og dengue. Matud pa niya nga dili lalim para kaniya nga nakasinati sa dili tiaw nga balatian. Una, wala ko kabalo nga kanang gidinggi ko kay taas ra mong gusto nga hilanat, tapos kanang labad sa ulo niya, kanang sakit nga tiyan, tapos kanang sigsuka-suka. Tapos napud kaning magtubo-tubo sa kong lawas nga pula-pula nga katol. Gipadayag usaba ni Dr. Christine Joy Makalagay, ang Municipal Health Officer sa lungsod. Mahimong magpakonsulta na dayon sa doktor aron matambalan dayon ang dili tiaw nga sakit. So, isa sa mga atong tan-awon kung kita naga-suspect sa dengue is ang hilanat. Kung naana tayo mga hilanat more than 2 days, magpakonsulta gidayon. Busa nagpahimangno karon ang Department of Health, ilabi na dinhi sa Rural Health Unit dinhi sa lungsod sa Trento nga mag-inampingon kanunay, ilabi na karong nagkataas ang pagsaka sa dengue. In the heart of changing lives, kini si Brigada Peter Luloy Abulok, Brigada News.